Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ato karong paminawon ang ikaulo nga pulo nga pagabatbatong Jill Danahan, usa ka grade 11 student nga nagswala sa Bohol Wisdom School o pagpuyo sa Port Size, San Isidro Street, Calderaran City. Ay, kuya. Ang ikaulong nga pulo sa pito ka katapusang pulo nga gisulti ni Jesus. Natuman na talihog sa pag-itoy. Kinulog gikan sa Evangelyo ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 29 hanggang sa 30. Dito may usa ka panaksan na puno sa suka, ug nagputog sila ng espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo. Ug isa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makamilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natuman na, talihog sa pagpamungkot. Panandungang kalagang Kristiyanos, kini katapusang ikaulong nga pulo, naghagaw-gaw gikan sa mga ngabil sa naghimutas nga manunubos. Natuman na. Ginaingon nga ang mga katapong pulong sa usa ka tawo himalagyon sa grado ug balaan. Ang katapusang mga pulong ni Jesus, ang katapusang niyang mga pagtuaw, naglangkob sa kananiyang tawhanong mga sentimento, mga kahinawang, mga pagmahal, mga kapakyasan, labaw sa tanan, niinig katapusang iyang mga pulong na tingog ang iyang pagtugyan ngadto sa kabubuton sa Amahan. Kini ang katapusan iyang pagsinati sa kinaiyang tawhanon. Natuman na. Sud-unga mga igsuon tinibus ni Kristo. Sud-unga ang panaw ni Jesus. Usa ka panaw nga hataas o puno sa pag-antos o kasakitan. Hangtod ning mga bugtuan, mao'y bugtong na sinabi ni Jesus ang tumang kasakit. Sukad ni atong gabi, halos Asya midako, wala nang hulog ang iyang pag-antos. Wala na siya makapangulay o wala'y tulog gikan sa mga pagdagman. Pag-BIBI o pagbutang-butang. O sa pagsubang sa anlaw, gitaran na siya dayon ngadto kang Pilato, kang Herodes o balik na usab kang Pilato. Misunod ang mapintas na pagkastigo kaniya dito sa haligi na bato. Ang pagpuro-puro sa maidlog na mga tunog, ang may kalukoy pagdagman o pagbugal-bugal sa mga sundalo kaniya. Sa katapusan, ang dalan sa krus ang gaway kinutubang dalan sa kapaitan sa mga pagpanamastamas kaniya kinutubang dalan wala usay kinutuban. O dayon, ang paglansak sa krus, binupa ang mga doktor, nalansak ang mga kamot o tiil, nagpitay na nag-alto sa inabihang kasakit, nagkadugo ang tibuok kalawasan. Matagamay niyong maghutod o inabihang kasakit. Bisan ang pag-ihawa o isun ng sakit pagabuhaton. Apan karon mga igsuong masalayon, kanang tanan dili na mahimungkano. Samtang si Jesus nakibukno sa kamatayon, ang iyang tagahapon, dakil ka ng labay sa iyang atubangan. Mga pitaka sa palulungan sa ikinapos na kinabuhi iban na sa iyang hagurawan. Kung sa dili, hikapog nagsulog sa pagbani, nihagaw gikan sa uga o mapait, niyang mga kabil ang mga pulong. Natuman na. Amahan, natuman ko na ang imong pagbuon. Niuyon ako ng imong pagagaluyon hangtod di katapusang mga yugto. Ang takas na imong bisakong kanako, natuman ko na. Amahan, nagpakabuhi lamang ako alang sa inyong kabubuton. Sa tibuok kong kinabuhi, sayon ka, magibuyan mo kini sa tumang totoo.
pagbuot. Wala akong mabuhat sa kaugalingon kong pamaagi. Sa kanungay, ang imong pamaagi mao ang akong tiguman, tungod kay ang imong pamaagi mao lamang ang bugtong pamaagi. Natuman na, ug gituman ko kini sa paagi nga imong gusto ug ikalimutan. Gituman ko kini sa imong pamaagi, Amahan. Gituman ko kini pinasubay sa imong paagi. Bisan tuod kung mahimong unta kini buhaton sa akong kaugalingong pamaagi. Mahimong ko untang himungpan ang mga bato, o ang pagpangmagikan sa kinatas-ang baging sa templo, o ang pagpakalaw sa kalayo o asupre, gikan sa langit aron pagbuo ni ining mga kalampasan. Sa tumang kasay, Amahan, mahimong unta ang pagpakalaw gikan ni ining krus, aron pagkaulawan katong nagpakaulaw kanako, apan dili kini ang imong mga pamaagi, Amahan. Dili kini mao'y imong kabubuton. Kanunay mong gipaangkong kanako ang mga pamaagi sa gugma o pagpaubos. Dili ang pamaagi sa garbo o papasundaya o kalibutan ng kusog. Dili pinaagi sa mga bahog ng kalibutanan. Amahan, nag-ampo ako kanimo dito sa talaman nga kung mahimo palabyon mo kining kupa, apan dili ang ako, kundi ang imong pagbuot, mao'y matuman. Daw sa wala ko damang ang uli ang samputan sa tanan. Ang imong kabubuton hinay-hinay ni padayag ka nako. Ginunitan ang aking mga palad, higiyahan mo ako. Kulong sa akong pinalangga o yakot na inahan. Akong inanay hitupil ang laraw mo alang ka nako. Maunay kini ang hulugan sa tanan. Maunay kini amahan ko. Gabong pinaagi sa pagkaway mahimo, kusog pinaagi sa kahuyan, kadaugan pinaagi sa pag-antos, kabanhawan pinaagi sa krus, kinabuhi pinaagi sa kamatayon, labaw sa tanan, imong kabubuton ug dili ang akong kabubuton. Tungod kay mao kini ang hinungdan nga ako ipadala, aron pagtuhan sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini ang akong katuyuan, kini ang hinungdan sa akong pagpakabuhi. Karon matapos ko na, natuhan ko na, natuman na. Pamatian ka lang ng Kristiyanos, pagkalinghugi mga isuong pinubos. Ipaagaw ang iyong mga dalugan upang inawa ang mga pagpakabuang sa anak sa Diyos na naghimutas. Pagkalinghugi ang mga pamindahay sa iyong manunubos. Karon, hapit na matapos ang iyang panaw. Ang hataas o puno sa kasakitan nga panaw ni abot na sa iyang utlanan. Kung nilatas niya ang maong panaw alang kanino o kanako. Nasayon ka ba ni Ana? Nasayon ka ba nga gibaktas ni Jesus ang maong mapait nga panaw tungod o alang kanino? Kay samtang patay kita sa sala, ginuwas kita ni Jesus. Pagkaway ikang aso na gugma, pagkakahibulungan na gugma, wala na'y mas dako paggugma nga ikahatag sa usang na tao ngadto sa iyang mga higala, kundi ang pagpakamatay alang kanila. Kining dakong gugma sa nagtutulo mga nagluwas ka nato, gikan sa atong mga sala. Dili na kita ulipod sa sala. Ang kamatayan sa Diyos na napakatawo mo ay nagpalingkawas ka nato, gikan sa maumon na kaulipnan, ang kaulipnan sa sala. Mga hinigumang pinubos, gibuntag ni Jesus ang salaan ng kanato, ug iya kinigibuhan, pinaagi sa wala pagkanao sa krus, pinaagi sa pagtugon nga ang mga kagahuman ni kalibutan, mula po sa ilang dautan naraw bago kaniya. Gibuntog niya ang sala diha sa tugsubod sa kabubuton sa Amahan, kay ang lingkunganay hinungdan sa matag sala, maungan ang pagsalikoy sa kabubuton sa Diyos. Pagsalikoy sa Diyos, dili ba maungan ka na ang sala? Sa matag higayon nga midumili kita sa Diyos na magpaka-Diyos kaya sa atong kinabuhi. Kung mas piliyon pa nato ang atong kaugalingon, pamaagi kaysa pamaagi sa Diyos, tinuod ngayon na ang matagsala hinakog o kinaugalingon. Karon, samtang atong ipunting ang atong mga pananaw
nagadugo ug sa ngalan nga Dios. Gipahinumduman kita pag-usab nga ang butong dalan padulong sa matuod nga kalinaw ug hapsay mao ang pagpuyo sa atong kinabuhi, sumala sa patuyuan sa pagbuhat kanato. Gitudloan kita ni Jesus sa dalan, ang tibuok iyang kinabuhi, usa ka makanunayong pagsugod sa iyang kabubuton sa Amahan. Hangtod sa katapusang patak sa iyang dugo, si Jesus nagpabiling matinumanon sa kabubuton sa Amahan. Hangtod ning mga bugtua, samtang nagbitay sa krus, hangtod matapos ang tanan, hangtod gamit iyabaw siya sa pag-ingon. Natuman na. Gituman ni Jesus ang kabubuton sa Amahan o gitudluan kita niya sa pagbuhat sa imon. Apan ato ba kini gibuhat? Dili kaha ang napasulagi sa atong kinabuhi. Mao ang atong kaugalingon. Pagtuman kaha sa kabubuton sa Dios ang pagpabiling magmagahi diya sa atong kinagalingon o kinakog ng mga paagi. Kabubuton kaha sa Amahan ang magpabiling nagpabilanggo sa mga haligi sa paglumot o garbo, sa kaulat o kahilas, sa kinabuhi sa lawayon o iskandaloso, sa kataspot o buhay pagpaghabana. Dili ba ang atong kaugalingon man ang nahimong sentro sa tanan nato mga paningkamot? Dili ba masayon alang ka nato ang pagkompromiso sa mga Kristohanong baruganan kaysa maalkansi o pipila ka sentimos diha sa atong mga negosyo? Pagkadali ang tingali nato hinupan ang mga bago o may ambak gikan sa kinatasang bahay sa templo, aron ng dahitunog ang bibahanan sa mga tao. Pagkadali ang tingali nato ipanimasdan katong nagpasipala ka nato sibo sa ilang nabuhan. Mata bastag mata, ngipon bastag ngipon. Pagkadali ang tingali nato managan o kiyas kung hadoon na ang pagdakop ka nato. Pagkatawhan mo na tinaiya, pagkamauulaw parumdumon. Apan, paliwala ang initanan. Gidapit na usab kita nga mosulong ni anak bilang sa nga manunubos. Sulong nga o hibaluin na dili pa ulahi ang tanan alang kanato. Tutukin ka lang nagkawakas-wakas na panagway o hibaluin na ang magagundlo, ang magagsigundlo usa ka pagdapit sa pagbuyo subay sa atong kabubuton sa atong magbuhat. Hibaluin ang buhang mahalayo pangpanaw alang kanato. Ang nagigo-likod dalan sa unahan, kanunay natawag na nato sa pagsunod sa mga tunog sa atong manuluwas na magtutudlo. Tungod kay sama na ang matagting buswag nagtanyag o bagong kalauman. Ang paglaong sa bilig gayon mahanaw, kaliwa sa mga luyang makakatuuran sa sala. O sama nga ang realidad sa sala, naghampak sa kinaulukang bahid sa atong kahilanman. Ang paglaong sa anak sa bagong sinugdanan, nagabanag pa na sa matang pinitig sa orasan. Masaksihan nini nato sa kanang higayon, sa kanang dami, diha sa mga luha sa mga sulong makasasala, sa mga lakang sa usakabana nga nakaangko sa iyang damusayo, kung nagdagan nga pauli ngadto sa iyang pamilya, sa matangis nga ginaksanay sa dugay ng nagitanay, sa kinasinghasing nga pagbaso sa anak ng pagsikon. Mautuon gayon na ang pagkawagtugan sa tao kung ang nagaliha sa iyang pagpanikawang nga mubakot matagpagayon nga siya napugan. Matagpigayon sa mga saksi kita ang matuhod na magpilusol. Nasaksihan nato ang pagbago ni Anang Tuluhang kinaiya nga matag-usa ka natin ihatagan sa sinuganan. Ibaw ko nato ang atong pagsalig sa Diyos. Nihatag kita sa atong oo ngadto sa Diyos ug ginugilian ka ang atong kaugalingon. Ug ni Anang maong matahog ang nga mga mundlo, samtang ang unang pagkaksaluha sa sulong makasasala nahulog sa lupa. Ang mga koro sa mga angeles ng awit, ang kalangitan na nagsadya, umunya si Jesus, ang mahimayaong anak sa Diyos, nagalingkod sa tuwa sa Amahan, upahiyog sa mga usang pamumuwag, dili sa kasakit, kundi sa kalipay. Natuman na.